sa tanan, hapon sa mga kaigsuonan nato diya sa Cebu, sa Balamban, sa Toledo, hingin man sa Danao, sa Cebu City, sa Bohol, labi na sa Bohol. Sana mga gustuhan na sa Bohol. You can worship with me. Ginawa mo lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mo lahat, hanggang nais ko. Sa lahat ng panahon, discuss sa amin. Sa lahat ng oras, ganyan para sa amin. Panginoon Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di magbabago, discuss sa amin. Tanging sandigan, nandyan para sa amin. Panginoon Jesus, maghari ka. Ang liwanag ka sa buhay ko, aming Ama. Yes, let's worship the Lord. Meron niyo ako sabayan. Purihin natin ang Panginoon. O Diyos, wala nang kapantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais
Magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka sa buhay ko, aming Ama. Diyos ka sa amin, aming Ama. Aking Ama. Hello, may hapon sa itong mga viewers. May hapon ni Madeline Baclayon. May hapon din Madeline. Kumusta naman ka diya? Mayong hapon sa Nimo Marites Dumapias Albior. Mayong hapon ma. Mayong hapon sa itong mga viewers. And sa tanan mga naakaroon sa depression, sa tanan nga mga naakaroon sa problema, o sa tanan nga naakaroon sa mga kasakit, trials in life, don't lose hope. Ningon ang Diyos nga, God, He is with you wherever you go, whatever you do, God is with you. Ningon din na sa Isaiah 40:31, for those who put their hope in the Lord, they will renew their strength, they mount up their wings like eagle. Manglakaw sila, dili kapuyan, managan, dili maluya. So meaning mga igsoon, ang Dios mo naghatag na tog kusog kanunay sa tanang panahon. Hello ni mo diha Eden, Jill. Pa-wash out ko pa sa pa-shout out. Mayong hapon diha ni Eden. So si Eden usa ni sa ako ang makanunayon nga online mentoring. Hello Eden. Okay, hi po sa tanang mga taga Alumar, Bohol. Ni King Shian. Kumusta ka diha? What's up? Request ko pastor katapusang dihog. Okay. Sige, nag-request guys. So, pwede mo send sa inyong request. Okay, para sa mga taga Alumar, Bohol. Nag-send of request si King Shian. Ang tambuanan sa kalangitan karon sugi pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu nga dawalan Ginoo. Dugmo ka kining kasing-kasing ko, padila ba sa kalayo mo, huming katapusang mga adlaw, ligo na ako. Sorry. Nagalimot ko scores. Ipapunsad ka na mo ang imong gawon. Iyabuang katapusang dihog mo, ani ako.
ang diho ko ani ako. Okay, so nag-request si King Sian. Salamat, Pastor. Salamat po, King Sian from Alomar, Bohol. Kinsa maning lain dire. Oy, hello, Marilyn, Pastora Marilyn. Saan siya? Pastora Marilyn Villanueva. Hello dia, Pastora, sa Camakop, Toledo City, Cebu. Ingon man po si sa panilain dire. J.A. Jaton Yakaw. Mayong hapon ni mo dia, bro. Og ni Lom Maricel Ortega. Kumusta naman ka, oy? Naramtas Manila, silingan rota. Unsa na ikaw nag-compose na dili Maricel si ang Rema Band. Ilahan ng kanta usa sa mga sikat nila nga kanta. Okay. So kinsa pa mo request diha? Mayong hapon diha mao sa bang shout out ni Eden Jill, ni Marites Albior. Hello sa tanan ng mga viewers, sa mga followers, and sa itong mga kaigsuunan din na sa Bohol. Oy, buhi pa ko. Buhi pa taga. Dool na ta, naparehat na sa Manila. Toy oran ko, oy, sorry, King Sian. Dili day siya from Alomar, Bohol, from Toy Oran. Unsa ganit na siya nga isla? Mahanay Island, Bohol. So, akong katahon guys, ang favorite song nako, Goodness of God, Bisaya adaptation. Love you, Lord. Ang tagapo kay pa ba? Mayong hapon ni mo din na, Aligado Joey Regasa. Hi, Pastor. Tagda sa to, Pastor. Dili man gud mabasa imuhang profile pic kay ininsik. Vietnamese rabi ako, di ako Chinese ha. Sorry jud kayo nimo. Mayong hapon nimo diha, Carl Joy Velos o Nicole May Sistanan Villarta. For your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my hands, oh I will sing the goodness of God. Gugma mo, kaluoy mo ay kinutuban, ikutan ko
lugar. Eden, si Eden ang isa kanta. Yay, paborito din namin mong kanta, Eden. Regasa Alegado Joey, maayong hapon ni mo din ha. Maayong hapon sa pastor na akaron sa Manila. Pastor, yes, na ako sa Manila. And then, ang ministry nga gi-open sa Ginoo na pud nako karon is diri na pud sa Manila. And it is unexpected ministry tungod kay kanila ging kung naay sirad-an ang Ginoo nga pultahan na pud na siya ablihan. So mo nang ayaw mo katingala kung naay mga portahan nga isirado sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Kay nga naman naa siya bag-ong abrihan nga pultahan alang nimo. And mas worth it nga mga pultahan. No? Nya ilikay kaniya sa mga tao nga mga negative, ilikay kaniya sa mga tao nga mga mayngon na tong mga toxic nga mga tao. So ilikay ka sa Ginoo niya ng mga lugar. So ayaw ka balaka kay kanunay kang ang Ginoo nag-uban nimo. Remember that the calling of God is irrevocable. Ang tawag sa Ginoo walay makatangtang. Kung tinawag ka sa Ginoo, tawagon jud ka sa Ginoo. Kung Kristohanon ka, bisan unsa pa imong buhaton, di ka kaikya sa Ginoo sama ni Jonas. No, si Jonas sa naglikay sa Ginoo, nagpadalag isda, nagpadalag bagyo. Balik ra gyapon sa tawag sa Ginoo. Hello. Hi. Jean Torneva Tamayo. Mayong hapon ni mo da, Jean. Usa sa akong mga youth sa church nako sa Taytay Hitafe. Gimingaw na ko ninyong tanan, gimingaw ko nimo, Jean. Salamat nimo. Mayong hapon nimo. Why nilabay nga gitar diha pas? Ayon ang nilabay king siyan kay ang Ginoo mo panalangin dili sobra-sobra. Ato i-pray nga maka-gitar mo dinha sa mahanay. No. Sa pailain. Paning Jean Tamayo naol nanambok. Nanambok jud Jean dako nagigugtiyan. Ambot ani ang gugtiyan ano na dako ni. Unya nambok lang. Sige lag kaon. Sanas mga panalangin sa Ginoo. Mayong hapon nimo din ha, Princess Lee Pitogo Damon. Ingon man ni Peter Villarin, Pastor Peter. Mayong hapon nimo din ha. Parehata na sa Manila, na napugo sa Manila karon nag-ministry, and I hope na you can visit my church here, our church here in Blessing Lives Church. Yeah. PM Pastor, kasi hindi makabisita ka diri. Maayong hapon nimo diya Pastor Renz. Hallelujah. So ikubusta ko ni Pastor Abram. So wala na mo request din kanta kay mo undang nako. Request at kantalain. May request akong kantahon kining Ulan sa Panalangin. And I always remember my young people sa panahon nga napa ko sa Bohol, sa Itape Bohol. Mo ni kanunay na mong kantahon. Sa kinabuhi ko simbahan ka. Sa kinabuhi ko halal ka. Pasalamatan ng tanan niya. O Jesus, salamat sa pag-antos mo sa ko. Igabalik ang pagdayo ko, di halamang kanino. Sa kinabuhi ko, susundan ka. Kaysa
time nga mukanta ko ato, makahilak gid ko kay mahinumdum ko sa ko ang mga close young people sa Bohol, and I miss the bondings, I miss the brotherhood, and the kanabitang era of family. So salamat kayo, and naray panahon nga maghiusot ang balik ninyo. And nako i-share ninyo about prayer. Naingon din na sa Ephesians chapter 6 verse 18. Pray at all times. Pray in the Spirit and pray for all the godly people. So nara ko i-share niyo tulo kabahin ni ana nga verse. Usahay ato ang pagtuo is kanunay tang makadungog sa mga wali sa mga pastor no nga mingon jud na sila nga prayer is a medicine. Okay na. So ako na i-share ninyo gamay sa maupod ni ako ang panglantaw sa mga verse. No, mingon sila prayer is a medicine. But for me, prayer is not a medicine. Ngano man kanus araman dayta mo inom og medicine. Kanus ata mo inom og tambal. Panahon nga naa kay sakit. Panahon nga wala kay bation, di ka mo inom tambal. So kung prayer is a medicine, mao ni problema sa mga tao. Magampo ra ta kung nanginahanglan tas Ginoo. Murag himo na tong tambal ang Ginoo. Magampo ra ta kung wa na tay kwarta. Magampo na ta kung natas sakit. Magampo na ta kung natas testing, trials in life. Murag himo na tong tambal ang Ginoo. But for me, ningon din na pray at all times. So, para nako ang prayer is not a medicine. It is a vitamin. Vitamina, ngano man kanus amang ka mo inom og vitamin. Moinom ka og vitamin every day. Unsa may purpose nganong moinom kag vitamin? Aron ang imong lawas mapun-an og resistensya, makabaton kag bag-ong kusog, dili ka dali masakit. Kung maigo man gani ka og sakit, dili ka daling maigo. Dili ka daling dili ka mapuruhan tungod kay naa kay backup nga vitamin. So mao na sa prayer. Prayer is needed at all times, every day. Kada adlaw magampo ka. So you will take prayer as a vitamin every day. Ngano man kay kung mag-pray ka every day, naa man gani problema nga maabot nimo like sa sakit. Kung maabot mo inom kag vitamin, naay problema, naay sakit maabot nimo, dili ka mapuruhan. Mao pud na kung kada adlaw kang mainampuon, kada tanang panahon ka mainampuon, kung naay mga testings, trials in life, and so on, dili ka dali nga mapukan. Amen. Naay mga temptation, naay mga struggles, naay mga pagpanglutos, dili ka daling mapukan. Ngano man imong gihimong vitamin ang prayer. Ang tao nga a prayerful Christian is a powerful Christian. Remember that. Number 1, prayer is a vitamin. Number 2, be a prayer. Number 2 is prayer is a regular check-up. Ningon dia sa verse, no, nga pray in the Spirit. Meaning, kanus aman ta magpa-check up. Panahon kung gibati tang natay sakit, di ba? So, sagad sa mga naay mga conscious sa ilang health, magpa-check up gina sila regularly, monthly, na sila gitawag regular check up. Ngano man aron ilang ma-monitor ang ilang health, maayo ba o dili. Mao pud ni, prayer is a regular check up. Remember this, that every time na mag-pray ka, ipa-check nimo sa Ginoo ang imong motive sa imong kasing-kasing. Kung insakto pa ba na in-line pa ba na sa kababuton sa Ginoo, ipa-check nimo sa Ginoo ang imong heart, kung naapabay naglublob din ha nga mga sala, naapabay naglublob din ha nga mga gitawag na to kaligot-got, kalagot sa tisig kataw, naapabay naglublob din ha nga motibo nga dili maayo. Pa-check sa Ginoo atong unahuna, ani kay itong unahuna may kay ni siya magmugna og dili maayo nga mga panglantaw, dili maayo nga mga pangunahuna. So let your prayer be your regular check-up. Lord, sakto pa ba ni akong gitinguha? Sakto pa ba ni akong motibo? Kay remember this, the secret of blessing, kanang maayo ka og motibo, kanang imong motibo in line sa kabuton sa Ginoo. And number 3 is pray for all the godly people. So
Mao ni. Prayer is be a prayer donor. No usahay ato ang kuan sa pagampo kanang kanunay ra man tanga atong kaugalingon atong iampo atong ipangayo sa Ginoo. Lord tagay ko ani, Lord mao ni ako ang problema. Ako. Ana kanunay. Pero usahay na ay makalimot nga mo-donate ta sa atong mga pagampo. Mura pod ni ba? Kung naa kay sakit, kung naa kay amigo nga naay sakit nga kidney, unya ikaw maayo kidney niya, ikaw pa jud mo oy amigo ra nga naay kanang compatible og kidney niya, kaya ba ka nimong ihatag ang imong kidney? So kung kaya nimong ihatag ang imong kidney, ang purpose nini, unsa may purpose? Aron madugangan ang iyang kinabuhi, malugwayan ang iyang kinabuhi. Mao pud ni sa atong prayer. If you will take your prayer as a donor, you will donate your prayer sa mga tao nga nasa imong palibot, sa inyong pamilya, sa inyong mga members sa church, sa inyong mga young people, sa inyong pastors, sa tanang mga workers. Kung kana ang prayer imo nang i-donate ngadto nila, dili kay imong kaugalingon ra kanunay imong ginaampo, igsuon imo siguro ang imong mga pagampo usa sa mga hinungdan ngano makapadayon na siya pagpangalagad sa Ginoo. Kay ngano man naay mga daghang mga Kristohanon ga smile sa church, may kay mga pahiyom ngano man kay naa maayong Ginoo, pero the reality is na anay problema nga gisabugat sa gubang. The reality is naa na siya kanang struggle sa kinabuhi. What if katong tawhana to ugmang adlaw mo backslide na, but pinaagi sa imong prayer nga imong gidonate ngadto niya nga sige kag ampo niya, mao toy nagahatag niya dugang kusog unya nakapadayon siya sa pagpangalagad sa Ginoo. So nahimo kang kabahin nga nakapadayon ang usa ka tawo sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao pud na sa ako ang kinabuhi. Nahimo kong answered prayer sa akong nanay. No, akong nanay katong ako nagpadako nako, akong foster mother, so si Nanay Thelma. So pinaagi niya kay siyar po naingon ako nga gikan sa panahon nga nagbinuang nako, wa gid siya hunong sa pagampo, and then her prayer were answered. So nahimo kong naka-encounter sa Ginoo. So ako ibalik mga igsoon. Number 1, prayer is not a medicine, it is a vitamin. Number 2, prayer is a regular check-up. Number 3, be a prayer donor, not just a prayer recipient. Hello, maayong hapon nimo din na Prudence El Diguma, ingon man po ni Marilyn Budol, maayong hapon Stella Escobar Mabalatan og Dondon Brigole, maayong hapon din bro. So, unsa na po akong katahon ron kinsa imong request na po, kinsa inyo request diha. Request. Kinsa imong request, guys. So, akong awiton ang usa ka awit nga naghatag na akong kusog panahon na ako sa mga struggles kay ikaw ang kusog kanila ko, kalimayon dalampanan, buwag man problema, wala'y mapapahimulan, wala'y
Pastor, pakikanta sa hangtod may kinabuhi. Nahimog suko, ikalimutan, upang sa dako ka, katuyuan, hindi sunod ko, sa kalangitan, mga bulan mo, kapitunan, imong ipahimutan. Ngayong hapon ni mo niya, Jeremy, mga pag-antos, hindi na buhi, imong ipasan. Alam ka na ko sa kaugawan, imong gintuan, kinabuhi ko karon. Naungasan sa bili mong mundo, walay sama, dani mo katokanan, walay arang makatutong sa guma mo. Nakusog ang ayan, pasidugan ka, hanggang may kinabuhi, hanggang may gusto, hanggang may gininhawa, sa namin ko'y mayawon ka, hanggang niya ka, sa kasing-kasing ko, mayawon ka, ang dalagaran ko, Ginoo. Nahimong suko, di kalimutan, ubang sa daungan, katuyuan, hindi sunod ko, sa kalangitan, mga ulano, kabitulan, imong ipahimutan, walay sama, kanimo katokanan, walay arang makatutong sa guma mo. Nakusog ang ayan, pasidunggan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may gusto, hangtod may gininhawa, sa namin ko'y mayawon ka, hangtod niya ka, sa kasing-kasing ko, mayawon ka, ang dalagaran ko, hanggang may kinabuhi, hanggang may gusto, hanggang may gininhawa, sa namin ko'y mayawon ka, hanggang niya ka, sa kasing-kasing ko, mayawon ka, ang dalagaran ko, mayawon ka, ang dalagaran ko, Ginoo. I hope guys na bless mo sa maong awit, no, hangtod may kinabuhi, dili ta muundang sa pagpangalagad sa Ginoo, bisan pag unsay mahitabo sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo, bisag kapila pa ka matumba, bisag kapila pa ka madamag, bisag kapila pa ka malukapa, barog lang igsuon, kay kaibaw na ang Ginoo kanus-a ka malukapa, ma-surprise siya kung makabarog ka sa imong pagkalukapa igsoon. Ay kabalaka anak, kay gamay ra kay na imong pagsuway. Akong pagsuway nga giagian di lalim, no?
Pero salamat sa Ginoo. God is my strength. God is our strength every time na kita maluya. Maayong hapon, Jenny. Hi Pastor, request ko walay sama. Walay sama? Yan, tanawon sa nako dire sa laptop lyrics na by lyrics. Murag di ko kabaw ng wala ko ka-memorize sa walay sama. Kung naibawaan kay ang chorus ra. Walay sama. Simbang Bisaya. Okay. Tanawon sa nako ha. Kumusta naman mong Eric Chinibay? Ano ba kaning follow chords? Ako lang sana praktisan Chinibay kay hindi ko kabawa na. Pasensya kay Chinibay. Usa sa mga nakahatag na itong kalig-on ng awit sa Simbang Bisaya. Sa ingon ni Pastor Cyrus, nakig-away ta, dili aron mo daog. Kung dili nakig-away ta, kay kahibaw tang daog na tandaan. Amen. Anong daog na tandaan? Kauban nimo ang Ginoo. Sayo mo awit tumatay mo simba. Sayo mo awit tumatay mo simba. Sayo mo awit tumatay mo simba. Ang Kristohanon day kuno mga igsoon, kung naas problema, kung naas mga kasakit, dili day magmaoy, dili magilak-ilak, no, dili tawag na dili ma-discourage, kung dili ko makigubat ang mga Kristohano, muawit, mudayig, musimba sa Ginoo. Makigubat, inanimig makigubat, inanimig makigubat. Sayo mo awit tumatay mo simba. Sayo mo awit tumatay mo simba. Sayo mo awit tumatay mo simba. Yan, pinakanindot, katawaan doon ko, no? Gamay na ka ng problema. Hallelujah. Ang anak sa Diyos, makigubat katawan ra ang kaaway tungod kay ihatagan ka sa Ginoo kusog sama ka sa kusog ni David. Nabisan pag unsay gulayat nga maabot sa imong kinabuhi. Soon, gamay rang bato. Mao imong pagtuo sa Ginoo. Kaming kawas kaniya. So maayong hapon sa tanang nito mga viewers, maayong hapon sa tanang mga igsuon diha ni Cristo sa Cebu, sa Bohol, ingon man sa Negros, sa Dumaguete, ingon man diha sa Davao, ug ingon pod usab sa Balamban, sa Toledo, and sa Danau City. Sa mga taga New Life Church, thank you Pastor Edwin, Pastor Bell, Brufal. Thank you Pastor Bell sa imuhang pagpaluyos, mga pagampo, pagsuporta. Thank you kayo, and I'm blessed in yung imong life. Jenny, mayong hapon nimo diha, padayon lang sa Ginoo. And God bless tanan, and mag-ampo ko ninyo.
Father God, Lord, sa tanang Ginoo nga mga viewers, Lord, sa tanang Ginoo nga mga nagtanaw karon, Lord, ikaw ang Dios nga nasayod sa unsay ilang giagian nga mga testing sa ilang kinabuhi. Lord, nakita kas kinauyukan sila makasing-kasing. Father God, Lord, I pray, Lord, deliver them, Father God, sa bisan unsa Ginoo nga nakababag sa ilang makasing-kasing. In the name of Jesus, Lord, I declare deliverance, Father God, in the name of Jesus. Tanang Ginoo mga nagmasakiton physically, nagmasakiton spiritually, Lord, tanan nga nasamdan og kasing-kasing, nag-ingon ka sa pulong nga duol ako sa mga samdan og kasing-kasing. Lord, we believe, Father God, nga tanang mga nasamdan karon og mga kasing-kasing, Lord, duol kanila. Lord, mubati man sila usahay Ginoo nga layo sila kanimo, layo kanila Ginoo. Apan sa tinuod Ginoo panahon nga samdan sila kasing-kasing, duol ka kanila. Lord, I pray healing upon healing, Lord, sa ilang mga balatian physically, Lord, mga balatian, mga samad sa spiritual nga bahin, ngayon sila makasing-kasing, Lord. Ayuha sila Ginoo in the name of Jesus. I declare blessing upon blessing sa tanan Ginoo mga nagtan-aw karon, mga viewers. Thank you, Father God, sa tanan Ginoo mga Kristohanon, unta Ginoo magkahiusa ang tanan mga Kristohanon sa katuyog tumong kundili paghimaya sa imong pangalan. Tinatanan Ginoo kung giampo, gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong hapon sa tanan. Salamat sa inyong pag-uban ka na po sa pagdaig sa tumbuhay ka Dios. God bless sa nanging mga igsoon ako diyan ni Kristo. Jesus loves us all.